Anya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. 56 anyos nga lalaki nga natagak sa sapa sa Mandawi City napalgangwa na kinabuhi. 47 anyos nga habal-habal driver naangol human natagakan og mga bato ug yuta sa Talisay City. Flood control project sa Cebu City gisusi sa LGU. Ug libro nga alpabetong Binisaya gimugna aron mas daling mahinumduman sa bag-ong henerasyon. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Patay nang napalgan ang 56 anyos nga lalaki nga natagak sa sapa sa dakbayan sa Mandawi. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage nga kuha sa Barangay Banilad, makita ang usa ka lalaki nga natagak sa Mahiga Creek. Alas 6 na sa BA sa sitio Mohon 1, Barangay Banilad, Mandawi City Atol sa pagbunok sa uwan. Nailhan ang mga lalaki nga si Ricardo Blanco, 56 anyos, mulupyo sa Maong Dapit. Daling ipahigayon ang search and rescue operation sa mga Barangay Disaster Team, MCDRRMO o sa Bureau of Fire Protection apan wa nila dayon igkita ang naasuing lalaki. Samtang pagkabuntag na usa ka patayng lawas sa lalaki ang napalgan sa usa ka mulupyo dapit na sa Holy Name Mabulo, Cebu City. Kumpirmado nga iya kini sa laking nahulog sa sapa sa Banilad, Mandawi City nga si Ricardo Blanco. Dito siya nagtakdan, isubay na mo ang sapa. Lagi ni Country Club, ang Mohon, Country Club, human sa Turusiya, pagkasunod, Paradait, antod manabot ang guru. Ang tanda na ko, marami yung nag-coop dito kita, kung gidoon. Tao man yun. Wala ni Mogi. Sat dayon ko sa among GC nga nakit-an na nako dire. Gikumpirmar sa anak sa namatay nga gikan sa dakbayan Sugbo ang iyang amahan og mupauli na unta sa ilahang balay og posibleng nakainom. Hinungdan nga sangpot kini sa disgrasya. Inom sila kay kuan man ma'am. Kanang sayang trabaho, sayo na sila mangundang so mag-inom. Kanang kuan na lingaw ba kay gas. Kanang para ma-relax ba. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naangol ang usa ka habal-habal driver human maigo sa midahiling yuta ug bato sa Barangay Minipis sa Talisay City. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gamay nga kadaot ang naangkon sa motorsiklo niini. Apan giingong naigo og naangol siyang ulo gubang bahin siyang lawas ang naangkon sa 47 anyos nga sa kahabal-habal driver. Nahitabo ang insidente pasado alas 10 kagabi sa dihang nangatagak ang mga bato ug yuta gikan sa bukirang bahin sa sitio Bambo sa Barangay Manipis. Ang biktima nga giilang si Marcos, ang taga-Camposay sa Barangay Manipis. Nanangis siyang anak si Marcos nga mamasahero alas 10 kagabi. Pangiyawat nga makahipos og 70 ngadto sa 200 pesos gikan sa mga pasahero. Niuli siya dire, mukaon siya. Guman nato niya tan-aw ni ana siya namo nga biyahe sa kuno siya mga alas 10 na jud to. Siya biyahe sa kuno siya. Pero kato jud siya gadaduha jud siya lakaw. Katong sa lain ng panahon. Inana murag na didto na. Murag sa man napugos lang gid siya kay mo man gid panginabuhi. Murag ana kay gadaduha man jud siya. Samtang nagdagan timing nga nidahili ang mga yuta unya naabtan kining maong biktima unya naigo ni siya sa bato hangtod nga naigo ang iyang ulo ni natamaan pagyud ang tangke sa iyang motor hangtod nga nalamba. Diha may laing mga motorista nga nakaagi maoy unang ni pahibaw dayon dito sa Barangay Hall. Pagpahibaw sa Barangay Hall, niresponde dayon ang emergency responder. Tungod sa pagdahili, gato nga sa daan ang wala una paagi kagabi. Samtang ganihang buntag, nahinabi na sa mga anak sa biktimang ilang amahan apan giobserbahan pa hangtod karon sa tambalanan. Ang nasinating mga pag-uwan sa miaging mga adlaw ilabi na sa halos tibok hapon o gabi nga pag-uwan mo'y gitan-aw nga hinungdan sa pagdahili sa yuta ug bato. Giawhag sa Committee on Disaster Resiliency sa City Council ang barangay disaster nga muhimog mga lakang aron mapasidan ang mga mulupyo sa dapit nga mag-amping ilabi na panahon sa kagabhion. Ang atong city disaster wabi magkulang og pa-remind sa tanang mga sa publiko nga panahon sa ting-uwan likayan na ginatong pag-agya ng napita, especially gabi unya di ta kabantay og na mga magpangatagak ng mga bato ba. So kuan lang extra careful gyud ta kay
ang kinabuhi mo sa tao mo pinaka-importante. Mipasalig ginuho ng kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug ang barangay Manipis nga moabag sa gastuhan sa pagpatambal sa biktima. Ganihang udto nalimpyuhan na ang daan gikan sa midahiling mga yuta ug mga bato ug naagian na pagbalik ang duha ka lane. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Gitutukan sa Cebu City LGU ang mga flood control project sa DPWH. Alan, unsay initial assessment sa Cebu City LGU? Gisugdan na sa Cebu City Government ang pagsuhid sa mga flood control projects nga gipatuman sa DPWH sa Dakbayan. Nalakip ang Dakbayan Sugbo sa mga dapit nga adunay labing daghan nga flood control projects nga gipatuman sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Kinikabahin lang sa flood control project dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga hangtod karon wa pa gihapon mahuman. Ato nabantayan nga gawa sa kamabaw na sa sapa, makita usab nato ang daghang mga basura nga mao'y nakatampo nga matagbundak sa uwan, makasinati o grabing pagbaha ang Dakbayan sa Sugbo. Ang pag-awa sa sapa matag uwan nakaapekto sa mga dapit ilabi na sa Barangay Tipadilla, Barangay Tinago, Barangay Tihero ug ubang kasikbit nga dapit. Ang sapa gipangbutangan na og mga sheet files o konkretong ali apan wa gihapon magsilbi kay hilabihan kababaw, sanglit hapit na napuno sa yuta ang sapa. Gihimuan na kini og sulbad sukad pa sa nakalabayng administrasyon din usa na ang gubat batok sa baha. Matod sa residente, kanunay silang pilde sa naasoy gubat. Kanang baha permanente yun na siya. Kay kining flood control wa pa man siya mahuman. Amo tagaw, hindi ka human na ni, di na baghani magbaha. Gipadayag ni Mayor Nestor Archival nga aduna nay malungtaron nga solusyon ang ilang ipatuman, apil na ang seryosong pagpalawom ug pagpalapad sa kasapaan. Kani nga tong gihimo nga desalting, this is something like karang it will last. Why? Adtuon na to ang tanang rivers nga maagian and then ato nang i-desert. Nakig-alayon usab ang Cebu City LGU sa DPWH pinaagi sa pagpangayo sa listahan sa mga flood control projects. Sa nagkuha nining data sa Department of Public Works and Highways, adunay na po ka proyekto sa North District nga nagkantidad og 272 milyones pesos ug 11 ka proyekto sa South District nga nagkantidad og 757 million pesos. Giklaro sa mayor nga wa pa siya masayod sa hingpit unsa ang estado karon nini mga proyektuha sang litun-an pa niya ang mga dokumento gikan sa ahensya. Gihimugatan usab sa mayor ang koordinasyon sa LGU ug sa DPWH sa pagpatuman og mga proyekto nga gikinahanglan nga mapahibaw una kanila sa dili pa musugod sa proyekto. Naa naman tay murag ordinansa ana nga mananghid sila sa sitom ug sa TIC. Oh, so muna nga kung dili na nila tumanon ang akong hangayon nila ayaw na mo pagsugod. Kay kinahanglan para nako 24 hours good makat na to katunga ang atong hingandan nato og time sa pag-construct. Yato sa GMA Regional TV ang buhatan sa DPWH Cebu City Engineering District apan wa pa ang ilang district engineer nga mao gitahasan sa pagtubag kuno sa isyu. Sa karong simanaha, girakdang mo pahigan og inspeksyon o inventory si Mayor Nestor Archival sa mga proyektong gipatuman sa DPWH Batok sa Baha. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo. Maayong pagkasunog sa usa ka truck di karga samtang gasubay kini sa Cebu South Coastal Road habig sa Barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay. Sa pakisusi sa Talisay City Fire Station, gikargahan og anapog ang maong truck di karga nga gikan sa Dakbayan sa Danau. Ihatod unta ang kargang anapog sa Dakbayan sa Naga dihang misila og kini. Wa nay mahimo pa ang driver kundi sa pagkanaog. Wala hinuon siya maangol. Nasuta sa Talisay City Fire nga ang wirings mao'y hinungdan sa pagkasilaog sa maong truck. Nagbilin kini og gibanaba ng 50,000 pesos nga danyos. Nahimangno sa kabombiruhan nga batasanong susihon gayud ang wirings ug ubang mga bahin sa sakyanan sa dili pa mo biyahe. Aron mas madasig pa ang kabataan ug bisan ang mga hingkod nga magkat-on og binisaya, aniay usa ka designer nga mihimo og usa ka libro kabahin sa atong alpabeto. Ato siyang ilailahon sa report ni Nico Sereno.
Sa pagpatuban kaniadto sa mother tongue education sa primary school, kundiin Binisaya ang gigamit nga pinulungan, ang designer ug illustrator nga si Cheryl Toting Villarino midiskarte aron mas daling makasabot sa Binisaya ang iyang anak. Mihimo siya og mga illustrations sa mga bisdak nga termino aron mas daling makakuha sa leksyon ang iyang bata. Human sa moabot na po katuig, nagdesisyon siyang ipadayon kini iyang nasugdan nga mga drawings. Dinhi na porma ang iyang libro nga alpabetong Binisaya. Mabulukon nga mga illustration sa matag letra sa alpabeto. Murag naganahan mong kumubuhat anak niya para sa akong anak. And then pag pandemic, so pag pandemic yun, ako siyang giseryoso og kanang research, niya further illustrate ko sa kanang mga words nga mas kasabot ang bata. Nalipay siya nga gidawat ang proposal sa iyang publisher, maong karon na porma na gyud ang iyang libro. Available kini sa pipila ka mga bookstores nga nang hinaot siyang makatabang sa mga gustong mukat-on sa Binisaya. Ug sa mga mutudlo pa niini ngadto sa ilang mga anak bakaha nga higugmaon og hatagag importansya ang atong kaugalingon ug gipasigarbong pinulungan. Ang mga bata karon ganahan kay mag-Korean, mag-Japanese, mag-English. So why not just kanang insert our own mother tongue to them sa ilahang everyday lives. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisuspenso ang tanang klase sa pribado ug pampublikong tunghaan sa Region 8 karong adlaw. Naglakip kini sa Eastern Samar, Northern Samar, Leyte ug Southern Leyte. Base kini sa gipagawas nga Memorandum Circular No. 94 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. subay sa low pressure area nga nasigpatan sa silangang bahin sa nasud. Subay niini, gisuspenso usab karong adlaw ang trabaho sa tanang ahensya sa gobyerno. Gipa-activate na usab sa DILG Region 8 ang emergency operation centers aron mapangandaman ang posibleng epekto sa bagyo. Gipahimangnuan ng publiko nga magmatngon ug magmonitor kanunay sa dagat sa panahon. Sa nagpadayong flood control projects nga gipatuman sa Department of Public Works and Highways sa Region 7, ang pagtukod sa flood mitigation structure sa Tipolo River gikatakdang mahuman sunod tuig. Si Pemery Dumabok sa detalye. Gisuwayan sa pagpangita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang flood mitigation structure diha sa may Tipolo River sa Dakbayan sa Mandawi. Gigahinan ang proyekto og 173,700,000 pesos ug gingong natapos sa tuig 2024. Apan sa pagsubay sa Balitang Bisdak, nakita ang laing proyekto nga nagtukod sa flood mitigation structure sa Tipolo River nga ana-ana sa ika-4 nga hugna o Phase 4. Gigahinan kini og 202,549,888 pesos. Obo sa Department of Public Works and Highways Region 7 isip maoy implementing agency. Samtang ang Tirante Construction Corporation mo ay nagsilbing kontraktor sa maong proyekto. Gisugdan kini Abril 18 karon tuiga o gikatakdang matapos sa pagka-Abril 12 sa sunod tuig. Kun mahuman na kini, nagtuo si Barangay Tipolo Kapitan Restituto Villanueva nga makatabang kini aron makuha-kuhaan ang suliran sa pagbaha sa dapit. Iyang gilagway nga sagad sinungdan sa baha mao ang pag-awa sa drainage sa Barangay Tipolo. Kunya kanang tubig nga mosuo diha, wa na moagi og bukid. Ubod sa bayon kanal ra. Ang tubig diha nagagikan sa Simitje, ang Vicente na yung Berplos Bandako, ug maguwan ang culvert na magdaabli sa building ni Mr. D. Kunya puno na sislad ang culvert mo na maawas. Ang resulta, hanggang puno. Usa sa apektado sa pagbaha ang property sa Baning Ongkinking. Dayag sa warehouse niini ang lama sa tubig nga kanuning banawan kun mubundak ang kusog nga uwan. Matod ni Jose D., representante sa Baning Ongkinking, nga migasto na sila sa kagalingon nilang salapi aron lang mapagawas ang baha paingon sa Tipolo Creek. Wapay ilang kanal kami ng kanal-kanal ko gan gastogin mis kanal. Tulo ka drainage system ang ilang gihimo aron lang adunay kagawsan ang napundong mga tubig sa ilang silingan agi sa ilang luna paingon na sa Tipolo Creek. Mitugot na usab sila sa gobyerno nga musubay sa ilang dapit ang flood control project aron mahatagan og kasulbaran na pagbaha sa Tipolo.
Libre kini ug wala na nila pabayri ang luna nga gigamit karon sa kagamhanan sa pagpatuman sa flood control project. Pag agi sila karsada wa may mahilabot ni. Tagaan mga road right to agi ang tubig. Apan giangkon sa kapitan nga dili pa igo ang proyekto aron masulbad ang pagbaha sa Tipolo. Iyang gipaybaw nga adunay laing proyekto nga ipatuman ng DPWH sama sa box culvert sa daan sa Tipolo nga isumpay sa gitukod karon nga flood control project. Kung mapatuman kini, nagtuang kapitan nga masulbad ng suliran sa pagbaha diha sa Tipolo. Oban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Human miani og mga pagsaway sa mga netizens ang video ni Samar Governor Sherry Antan nga misayaw sa usa ka kalihukan samtang nagsabyag og kwarta gitataw sa gobernadora pinaagi sa iyang official social media post nga kabahin kini sa cultural tradition nga gitawag nga kuratsa. Kuha ang video atol sa usa ka kapistahan nga gitawag nga Hermano Night sa Catbalogan City, Samar. Ang giingong money shower sa tag 20 ug 50 pesos kwarta wala magpakita sa kadato. Inay simbolo kini sa pagtinabangay ug panaghiusa sa mga Samarnon. Sa pahayag sa gobernadora, gitataw usab diya nga dili konektado sa mga government programs o baka mga proyekto ang gisabyag nga mga kwarta. Sa account sa National Commission on Culture and the Arts, ang kuratsa mamahimong sayawon kung adunay birthday, bunyag, kasal ug uban pa. Matud sa Hermano Mayor 2025 Feast of the St. Bartholomew nga si Ruben Panaligan nga ang natigom nga proceeds idunar ngadto sa mga Catholic churches sa Catbalogan City. Padayon pang gikuhaan og habig si Governor Sherry Antan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka kanhi manicurista nga giingong nagbodigera o gidiling drogas ang nasiglit sa kapulisan. Nakuhaan og kapin sa 2 ka kilong shabu diha sa may M. Lugarto Street, Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue, ang dinakpan 37 anyos nga taga Barangay Sawang Calero ning Dakbayan sa Subo. Nadakpan sa mga operatiba sa City Intelligence Unit, City Drug Enforcement Unit sa Mandaue City Police Office ug Philippine Drug Enforcement Agency. Mubalor sa 17 million pesos ang nakuha nga gidudahang shabu. Mas high-tech nga command center ang itukod sa Cebu Provincial Police Office diin ikonektar kini sa tanang mga police station sa lalawigan sa Cebu. Gipakita ni Cebu Provincial Police Director Colonel Christopher Bermudez sa pipila ka mga sakop sa media ang dagway sa CPPO Command Center nga pormal nga ilusad sunod semana. Nakamonitor kini sa mga CCTV ug matutukan ang mga kalihukan sa mga police station sa tibuok lalawigan. Aduna po'y nagmonitor nga maoy mudawat sa mga tawag pinaagi sa 911 hotline. Ipadayag ni Bermudez nga ang kamahinungdanon sa saktong koordinasyon sa matag police station. Samtang gipasidan-an niya ang publiko nga dili gayud buhimo og prank call sa 911 kay mamahimong makasuhan. Awag sa opisyal nga siguroong tinuod nga hitabo ang i-report sa ilang 911 hotline. With my 45 days napagawa tayo ng command center dito sa CPPO, so Cebu Police Provincial Office. So intended po ito sa mga tawag natin sa mga 911. So I encourage our community, pinopromote natin ang dial 911 pag may mga insidente silang o complaint sila na gustong ipabot sa atin sa mga kapulisan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nasikop ang unom ka mga lalaki atol sa gihimo nga sunod-sunod nga mga operasyon sa Talisay City Police niadtong weekend. Nasikop ang 3 ka e-bike driver nga nasakpang naghantak sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Nasakmit gikan kanila ang kapin sa 1,000 pesos nga salapi nga gituho ang pusta sa hantak. Samtang sulod nga nasikop sa susamang barangay sa San Roque, kining 27 anyos nga lalaki. Nasakmitan siya og kapin sa 5 ka gramos sa gituhuang shabu nga gibanabanang mubalor sa dulan 35,000 pesos. Samtang sa laing purok sa susamang barangay, sulod nga nasikop ang 2 ka managigala nga naaktuhang naghupot og gidiling drogas. Gibanabanang mubalor kini dulan sa 2,000 pesos. Napasakaan na og kaso ang unom ka mga dinakpan.
Girilibuhan sa pwesto si PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Kini ang gikumpirmar ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang report ni Mark Reggie Abella. Matod sa Malacanang, effective immediately ang kamanduan sa pagtangtang kang PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa pwesto. Wala matino ang hinungdan sa pagkatangtang ni Torre apan gisiguro nga ma-turnover og tarong ang mga dokumento ug programa sa PNP. Si Torre ang nanguna sa pagpadakob kang Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City niadtong September 2024. Lakip na kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Marso. Sa nalibayng buwan, nakig-boxing match usab siya kang Davao City Acting Mayor Basti Duterte. Ning buwan sa Agosto, adunay nahitabo nga pagbalasa sa PNP nga mando ni Torre. Apan matod sa National Police Commission, gayong wala miagi sa Napolcom N-Bank ang kamanduan ni Torre. Matod ni DILG Secretary Junvic Remulla nga dili lalim ang desisyon sa pagtangtang kang Torre isip PNP Chief. With the recent developments, the President was presented with the facts and he determined that the best course of action is to uphold the role of Napolcom as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre. Dugang niya nga gibuhat ang maong lakang alang sa interes sa nasod. Matod pa, ang suway nga pagbalasa ni Torre sa posisyon sa mga opisyal sa PNP ang gitumbok nga hinungdan. No comment pa usab si Torre kabahin sa iyang pagkataktak. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Muabot na sa 15 ka mga truck di karga ang naklam sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority gumikan kay illegal nga nagparking daplin sa sudlong mga daan sa Dakbayan sa Talisay. Sudlang kini karong buwan sa Agosto. Gipasabot ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga nakadawat sila og daghang mga reklamo gikan sa mga residente sa dapit. Kay gawas nga nakatampo kini sa paghuot sa trapiko, kuyaw usab kini sa disgrasya. Samtang adunay mga sakyanan o auto ang nabantayan sa mga traffic enforcer sa miaging mga adlaw nga naghunong daplin sa mga major road sa Dakbayan. Nasuta nga natulong ang mga driver tungod sa kakapoy. Gikonsiderar lang una kini sa City Toda ug walay gi-issue na citation ticket. Apan nanawagan og mipahimangno si Tumulak sa mga driver nga nakainom o kaha dili kondisyon ang mga lawas nga mas maayong mupahuway una sa dili pa mumaneho aron kalikayan ang mga aksidente. Among gikonsiderar no gitan-aw namo ang ilang kaluwasan. So at least nakatuog sila sa daplin, luwas sila, unya luwas pod ang ubang mga motorista kay wa sad madisgrasya. Pero amo lang awhagon pagbalik kining atong mga kaigsuonan, labi na gid og makainom ta. Ay na lang gid og biyahe. Ana na lang katog og diin kadapitan nag-inom. Gipahibaw ni Engineer Al Kiblat ang pangu sa Visayas Pag-asa Regional Services Division nga layo ra ang LPA ug sa posibleng epekto niini sa Central ug Eastern Visayas. Sa pagkakaroon, gibantayan sa Pag-asa ang LPA nga anaa sa medium potential nga posibleng mamahimog usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Apan pasidaan ni Kiblat sa publiko nga ngayon gihapong mag-amping kay posibleng masinating gihapon ang mga pag-uwan-uwan tungod sa pagpanugdog ug kilat sa matag karon ug unya. Ayo ang tsansa nga maka-issue tag kanang color coded nga heavy rainfall. Kung naa man gay mga pag-ulan, kini bunga sa kining mga thunderstorm activity. So di gyapon ta mo kumpiyansa kinaagi po ng chance labi na sa hapon o gabi na dunay kalit nga bundak sa ulan tungod sa mga thunderstorm cloud nga ma-develop po niyang mga hapon o gabi. Sa tinguha nga makahatag og ayuda sa mga miyembro panahon sa panginahanglan, ang Cebu Federation of Beat Journalists mopahigayon og Power Dash Fund Run. Kabahin kini sa umaabot nga pagsaulog sa Press Freedom Week sa Sugbo, diin gilaumang salmutan dili lang sa mga sakop sa media kundi sa mga tawo nga buot mosalmod. Langkuban kini sa upat ka mga kategorya: 5 km, 10 km, 15 km ug 21 km. Gikatakdang himuon kini sa November 8 sa Kadlaon sa North Reclamation Area. Gilauman nga salmutan kini sa 2,000 ka mga partisipante. Kay daghan man sa atong mga kaigsuonan ganahan mao kanang paugnat sa kusog pinagi sa dagan. Unya nakita namo nga
tugupon din sa daghan ng mga kaigsoon na nato ng mga Cebuano lang sa mga Cebuano. It's not just a point A, point B. Every step of that journey, every step you take, even like in running, right, it needs to be well paced and well thought of. So kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tinatibok ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.